Pagkuha ay. Asa ba tatago? Nakakatong na. Ay! Galing malay. Panagan mo ko. Buwag mo ha. Ngita, gini mo. Puawan ta mo ha. Ay, tatago. Yung baga ng mochilas eh. Diri naman tago ha. Klaro kay na mo diri. Ha? Asa mo napita ha? Asa mo napita ha? Bang! Boy, saryo, sakpan. Are diri lingkod. Tago di hari ka ha. Oh, lingkod diri dong. Lingkod diri. Nga tago-taguan mo kunin mo. Asa mo ka ba sa asa? Jisa White, bang. Oh, igo. Ay, ko ni mo, Ah, sir. kita ka sa kauban mo. Ha? Taray. Yung sa TV. Bang, igo ka ha? Dagan pag niyo gipahago-hago nga mo ni mahala mo ha? Cellphone Oh. siya. Oh, lagi? Oh. Isa man yung balay niyo gisudlan do? Ha? Wala mo kayo na. Na? Pag nakagawas kahapon, presuhan. Taka lang mo sud dire nya di ko mbayad sa inyong utang niya sud mo lang balay. Karon bayad mo sa utang bayad. Bayad. Seryo? Bayad. Wala ko kwarta. Jisa White. Ayo lang kagwapan mo. Ikaw MCTV. Ha? Sir, kaya wala may report ta. Bayad. Ako na po sa social media niya. Kita kayong madagoy. Seryo. Sir, Seryo. sir, mo na, sir. Dili oy. Kasuhan nga nami utang man. Sir, kumoy lang balik, sir. Mantu sa tubon karon bayad ko. Bayad. Hindi, unsa ko man tanang, sir. Wa man dyan may report. Dili inan ay ko di na ko minaw na rason ninyo. Kay sige lang mo rason gipahago. Kapoy kay ko. Luya ko kay kapoy sa dagan ako di ko dagan. Sige kag dagandagan sir, wa na natangtang yung muang gilugdo sir. Mo gani. Nana man ako nana man Sir ako. ka, sir. Nidug idagan man mo. Gigukot mo. Alam nga nanagan mi sir gigukod pa sa minimo. Mo gani gigukot mo kananagan mo. Pwede ko ninyo, inyo mo kung discard inyo mo kung balik mo. Wala dyan pambayad, sir. Wala dyan may kwarta. Maski piso. Dili na mahimo. Nalbalik lang sir, di naganay na punta sir. Dili na mahimo kapoy nagiko luya ko maayo nya. Inyo na ko para ganagano sad. Dito sa Isla Noa sir kay. Dili na mahimo. Bayad. Panintan ito, sir, na. Kukula mi ba? Oo. Kami ni mo. Bayad. Ayabag naman siguro kung buwang mo kapoy kiko. Sabi bayad. Ang imong utang isa 4,000 imong utang. Ha? Wa pa rin kakalimot, sir. Ano limot ka naman sa listahan. 4,000, Saryo 3,000, Imsay 2,000. Hindi, 1.5 ako, sir. Sir, Ano? basing 3 mil na to ako, sir. Ay, nasa iyo. Mo naman dala naman sa tubo. Sa interest. Ano tubo sir. Oh, dala. Dili mo bayad ro, tubo may na. Bayad ko yung bayad. Bayad ko 4,000 isa. 3,000 kang Saryo kang Imsay. Sir, kanang, pwede hangyo, sir, kanang sunod. Siya hangyo, wala na ko dili ko. Di ko luino na hangyo. Gusto ko bayad ka. Sir, bubayad may karon. Example ako, balik og tuki niya. Oh. Ako, po balik og tuki. Sir, anak din sir, kanang, anak sir ba, bayad minimo, sir. Bubayad mo niya mo, balik. Balik ka na, sir. Murag okay sad. Okay ra sad. Okay ra sad kayo. Okay lang, sir. Okay ra sad kayo. Okay ra sir. Okay ra kayo, basta bayaran ko ninyo. Pahumonta mo. Sir, ang bayad ko sir ha. Para ang negosyo, continue. 1K na Oh. Nakunta niya, sir, 1K. Tricky. Di tricky ha. Dala tubo man, tricky. Tricky sir niya. Mohuang ko ni mo 4K sir. Tricky ni. Tricky gede. Tricky sir nya kanang. Mamutang ko ni mo 4K ron. Onya rasa. Onya ra. Ikaw Jisa, asa yung bayad? Okay na to ako, sir. Dili, puro kito mo. Puro kito. Okay, ikaw emoji kong ilad laro di ko mailad. Okay, bulsa, sir. Nari, utang dia. Pwede na si Muton, kuman. Bi, si Muton ko na to, bi. Pila to, sir? Mo na, ma'am. Napadre, oh. Usahay maabot na diri mura sa tiyan. 4,000 na, 4,000.
4,000. Atong na si Muton. Muta. Oh, muta ni. Oh, Dapat sir 4,000. ay, ibilin sir. Hoy! Oh, 3,000 naman ni. Oh, mabili ba ko sa Rio pa atong humon sayo kay ning anes si Sario anes. Wala kita ato sir. Ikaw im say. Thank you, sir. Oh, dili on ki. 2,000 mo ha. Yawan po, Imutang. sir, ha? Yawan po, Ricky. Triki umuham. Triki umuham. Yes, sir. Nakabayad naman minimo, sir. Huwag namin, sir. Okay. Umuham mo? Pila mo, Holbon? Pila mo niya? Porki ha? Okay, porki. Wah, porki. 1. Oh, 4 hook. 2 na ha. Oh, 3. Oh, 4. Oh, ikaw, Jisay mo ha, pila? Uwam. Kuhaan, sir, ka na. Porky lang, sir. Porki? 1, 2, 2, 3. Oh. Imo ha, Imsay. Pila mo ni mo, Imsay. Ricky, sir. Triki? Triki, tara, sako. 1, 2, 3. Okay na, kana. Mo na nindot negosyo. Thank you, sir. Oh. Thank you kayo sir. Buhay kita, rolling yun ang negosyo. Rolling ha. Salamat naman sir. Okay ha? Thank you, sir. Oh, bahala kayo gukod ko. Basta importante, bayad mo. Ibo, sir. Sir, dikit na, sir. Dili ako rin, diliton. Diliton, bayad mo. Thank you. Ah, okay na? Thank you sir. Okay na ta. Salamat ka ninyo. Sige sir. Babay na ko. Sige. Okay na jog ko. Sige sir. Aray jog ko dire. Okay. Bye-bye. Thank you, sir. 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 Ricky. Sumat tayo. Dinaganay gyapon. Toki na kung Oh, gyapon. asa na sa tamo dinaganay na po. Atos na sa nuwa. Kaya ko kay area dito. Ay di na nagapa si sir. Sige. Absent na to. Ay mo na tayo basing tanay iya dili po. Gawas Ay, ni sukan. nabi sa TV. Wala na si TV. Hi. Ay guba. Bye. Shout out. Hi ma'am. Hi guba. Babush.